Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagbasa, gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya, naglalis ang mga tinunaan kung kinsa ang labing dako kanila. Naibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna. Busa, mikuha siya og bata. Gipatindog niya sa iyang kiliran og ningon kanila, ang makadawat nining bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Jesus, si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, o mao amo siyang isultihan nga dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdidi, mingon si Jesus ngadto kang Juan o sa iyang mga tinunan. Kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Mao kadto ang bag-o palagyud nato nga nabati ang Ebanghelyo karong adlaw Lunes. Kaghapon lahi ang Ebanghelyo, karon lahi ang Ebanghelyo, ugma lahi ang Ebanghelyo. Lunes hangtod sa adlaw Domingo, lahi-lahi ang Ebanghelyo. Unsa may salmo, responsoryo, mga pag-ampo pulong sa Dios, pwedeng awiton, pwedeng isulti ang pulong Dios. Daygon ang Dios, himayaon, pasalamatan ang Ginoo sa matag gutlo sa kinabuhi sa tao. O aron masabtan, ang Ginoo nagkisulti pinaagi kanimo sa unang pulong. Ang unang pulong ato lang ilakbit saysay nga ang labing buutan nga tao sa kalibutan. Ang Ginoo mao si Job, J-O-B, Job. Kung sa English ba, Job, apan Job. Labing buutan, apan may anak kini. May anak kini, lalaki, babae, basta may anak kini, si Job. Unya labing buutan nga dili gyud magbuling-buling, dili magpakasa. Muna yung libutan, dili magpagkasa, dili magbuling-buling, maghuli yun, musulti sa tinuod. Labing buutan man, apan labaw sa tan ang Ginoo. Nya ang sa kalibutan, labing buutan, unya nakigatubang ang tanan dito sa gingarian sa Dios. Ang Ginoo misulti, kinsa may iya kasulti. Ang dito sa gingarian sa Dios nakasud, dito ang mga hilis, tanan mga angels, daghang klases mga angels. Adway cherubims, seraphims, archangels, guardian angels, ug daghan pa mga angheles nakigatubang. Usa na si Satanas. Kinsa man si Satanas, angel man na. Nitipon, nakigatubang sa Ginoo misulti. Ug kunya, ang Ginoo nakigsulti ni Satanas. Anghel man na sa Ginoo. Kinsa man si Satanas. Ang Ginoo misulti nga, nganong niya ka man. Diin ka man gikan. Muna sulti sa Ginoo. Kinsa isod si Satanas. Unya, naminaw si Satanas. Unya usa ka adlaw niya na sa diha nga ang mga langit nung binuhat miyatubang sa Ginoo. Dito usab si Satanas uban kanila. O gipangutana sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Nga sa ato pa, si Satanas, anghel, nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Nya tubangan man gikan sa kinarya sa langit. Ang Dios nakigatubang sa langit nun, tanan nga nakasulod sa langit, mga angels, mga saints. Unya usa, nimetubang si Satanas. O miingon ang Ginoo kang Satanas, kung ikaw naminaw nagtanaw. Si Job, ang labing buutan, nakaila ka bang Job? Labing buutan sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Bisa pa may anak. Kung may anak ka, huwag ka magbuling-buling,
wa ka magpangasa, nagbalaan ka, may anak ka, apan iya gibasulan, nga naman, kay nakasaman si Job, o gibasulan, na imong huli. Unya, mingon ang Ginoo kang Satanas. Apan dili ko nihatag kanimo, itugot ko lang. Nganong misuri-suri ka mas kalibutan, nakaila ka kang Job, nga labibutan. Imong, labibutan ito sa Job. Kay imong gyatagan kumplito, gyatagan og makumplito mananap, gipuno ang nasod. Gyatagan pag mananap nga iyang binuhi, gyatagan pag yuta, labing adunahan. Job ug sa iyang pagkaadunan pagkadato, kumplito tanang mananap, tanang klase. Gihatag sa Dios gumikan kay butan man, matarong man, huli man, wa magbuling-buling, butan man. Unya, ang Ginoo miingon ng mutangan, kaila kang Job. O kinsa may nagsulis-sulis kalibutan sa Satanas, ug miingon si Satanas, atumangan kayo sa Ginoo, naminaw ang katawhan. Miingon ang Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako o naglikay siya pagbuhat og dautan. Mitubag si Satanas, musimba ka si Job kanimo kung wala pa siya giapas. Muna ang pulong sa usa ka misupak. Kung wala pa giapas ang tao ni kalibutan, kung wala pa giapas ang tao, ang Ginoo nagigsulti sa mga tao, gipaagi sa libutan nga si Job. Apan ikaw ang gisultihan sa Ginoo. Ug ang panuhay nga si Satanas misulti atubangan sa Ginoo. Musimba kanimo kung wa pa giapas. Ang tanang tao dunay giapas. Dunay giapas. Way labot sa mga bata nga di pa makasabot og sala, di pa makasabot og kinabuhi. Magduwa-duwa lagi ang bata ba? Unya, mag-uli bata una nga ang gisulti ni Satanas iyang misulis kalibutan ug miingon ang Ginoo, wa ko ni hatag kanimo itugot, apan ako ni itugot nga adto ka sa kalibutan ug buhata kutob sa imong mahimo. Apan ayaw unsa ang tao, ayaw unsa, ayaw hilabti, ayaw unsa ang tao. Apan naminaw si Satanas, mibiya. Pagbiya, misupak, og sukad adto, misupak apan ditugutan nga magpuyo sa kalibutan. Misurusuroy mas kalibutan. Muna nga sa unang pagbasa, tanang mananap, tanang hayop, gipanagiyas ni Job ang tagiyas sa mga yuta, mga nasod, labing adunahan. Siya ko'y tagiya, nya, labing buutan. Di gyud magbuling-buling, wa pa sa kunya dito. Pag abot sa yuta sa kalibutan, ang panuway may trabaho layon. O sa trabaho, iya din usakan daw ha. Iya din giguba. Usa giguba, ang tanang mananap gipanguha. Kunya migamit og mga instrumento. Kinsa man mga tao gigamit sa panuway. Ang mga tao mikawat sa mga mananap sa unang utak na mikawat og ang tanan gayud nga mga sulugoon ng dapita giurot og pamatay, gipatay. Patay nya ano na may nakasulti nga to ka Job nga gihurot og ang tanang mananap imong kayupan sa among dapit. Kunya ang imong tanang masuluon gihurot og pamatay, wa pa mo man nagsulti, miabot ang usa nga miabot kuha gyapon ang mananap og ang tanang suluon di pamatay, gihurot og patay. Kunya wa pa mo magsulti, miabot ang usab ang usa nga misulti kang Job nga giatake mi tulo ka hutong tanang mga tao, giatake og ang tanang suluon di pamatay, og ang tanan nimong hayop gi hurot nagkikis ako yung buhi. Muna misulti ko nimo. Kunya doon alimpus sa desierto. Miigo sa balay. Unsang balaya? Dito naghikay, nagpundok ang tanang mga anak ni Job. Ang tanang naghikay, naglipay-lipay, naginom-inom, kay naglipay. Anak man ni Job. Kunya naigo man sa alimpus. Naglipay, nagbagkiti man. Naigo ang balay sa alimpus, natumpag o nahurot o kamatay ang tanang mga anak. Mga sulugoon, mga anak ni Job. Nahurot o kamatay. Misulti gayud ang usa ka sulugon nga ako'y nakaikyas, nahurot og kamatay ang imong mga anak ug ang tanang katawhan ug ang tanang imong mga sulugon ug ang tanang hayop gihurot pamatay. Apan si Job unsay gibuhat? Si Job pagkadungog niyang namatay ug kahurot iyang anak, ang tanang hayop gipanguha ug gipamatay ang tanang sulugoon. Kunya si Job mikuha sa iyang sinina, gigisi ba?
Nganong gigisi man, munang pagkisi niya, di kagis na yun, ang iyang buhok, iyan ang kagisan, nagpaupaw, niyapa siya sa yuta. Niyapa. Paghapa niya, miingon siya nga, gikan ako sabog. Sabog ko mapauli. Siya ang naghatag ang Ginoo, siya ang mubawi. Nga naman, wa gyud sa magmahay, bisa ko sa, wa sa magmahay, bisa gipatay na ang iyang mga ibutang tanga anak. Apan wa sa magmahay, siya ang naghatag, siya ang nagbawi. Mihapa si siyuta. Munang institution of the priest. Muhapa ka gyud siyuta, magpasol ka sa tanang mga sala, bisa pag nagbinutan ka, kay dunay napili pa mga sala. Nganong gihurot magpamatay ang iyang anak iya sulugoon, ang gihurot pangawat, ang iyang mga hayupan. Apan wa si magmahay sa Ginoo, nga mo'y naghatag kinabuhi sa iyang anak mo say mubawi. Apan wa si magmahay, wa siya magbuling-buling, wa siya may mugautan, nagpabilin siya matarong. Ug unya nagbalaan sa kinabuhi, wa gyud magpakasa. Muna ang kinabuhi ni Job. Kung ingon ana ang matag binuhat, kung dili ka mo mangangkon nga imo tong anak, ay pangangkon kay ang anak dili kalibutan, imong higugmaon aron kung may kugma ka na, imong higugma ang Ginoo. Apan ang mga tao di man kasabot, hangtod karon until now di makasabot, kay ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, di gyud sabot ang mga tao. Munang ang mga tao makabati, ang Ginoo makigsulti sa matag tao, ay pagsulti og sa imong sikitaw kay sakitan. Misulti ka mas nilo, sakitan mo patay, buot mo patay kay hilabtan ang kinabuhi. Ayaw pagsulti, paghilom-hilom. Nga naman, sama ni Job, nga Diyos nun, buutan, magyatagon, may gugmaon, manuluyon, nya wa magbuling-buling, wa gyud magpakasa, wa mayugdautan, wa magsupak-supak, wa magmahay sa Ginoo. Siya ang naghatag, siya usab ang mubawi sa kinabuhi. Nga ayaw pangangkon, tao ka lamang ayaw pangangkon, ang kuna hinon nga ikaw masayop, ang sayop magbunga og sala, ang kunang ikaw makasala, ang sala magbunga og kamatayon. Ang kuna ka na. Apan ang mga tao ni kalibutan, di gyud mo angkon. Nga naman, magsig pamasay dito, pamasangil diri, mo kumpara dito, mo kumpara diri, pinya nag-iya-iya ang mga tao. Nga naman, di na mo angkon, nag-iya-iya. Magdato, ang uban, magdato, magpobre, apan gipaambit, gipialan ka na, apan ang tiguba, si Satanas. Nga nung nag-iskot pag Satanas, kaya man mismo, si Satanas, angel of God man na, misupak lang, supakiro lang, munang tiguba, misupak siya sa talang mga tao, iyang gupon ang kinabuhi. Apan ang nakakita, nakabati, o midawat mituo, sama sa anghel nga midawat mituo, mubuhat kayo og matarong. The goodness of the Lord, gumikan sa kaayo sa Ginoo, gihimo ang tao. Gumikan sa kaluoy sa Ginoo, giluwas ang tao. Gibalik-balik man na og santos kamisa. Apan ang mga tao nagbalik-balik ang mga sala, nagbalik-balik, nya pila ka milyon ka mga tao nga nagpuyo sa matag panimalay. Pila ka tao ang nakakita, nakabati, nakadungog, o unya mituo, midawat. Pila naman Jutera, bisan gani ang mga pari, Jutera. Nga magiguma lagi sa panuway Satanas, against supak, against Satanas, against nya tinuod man Ginoo, unya bakakon man ang against man. Sige pamakak, murag tinuod ang tao apan bakakon ay mo nang ang tanang tao in fairness. Makasa gyud ang tao. Kung inikabati mo misulti gid, maglagot ka man, maglagot ka. Nga naman, kay mibuhat ka man supak. Ay pagsupak, tabangi. Ang misulti sa tinuod, miwali sa tinuod, mibuhat sa tinuod, tabangi, ayaw pagbuhat-buhat, ay pagbuot-buot, ayaw paghukom, ayaw paglibak, ayaw pagmaritis, ayaw pagmarisol, tabangi ang imong isikitaw. Love one another. Muna'y kabuhuton sa Dios. To love one another. Dili kay kalibutan to love another one. Mga bit ito, kabitiri, mupilit ito. Kung sige pilis kalibutan, mupili og laki, batok laki, babae, batok babae. Ang lalaki alang sa babae, ang babae alang sa lalaki. Dili kay laki. Apan naghimuglaon man ang kalibutan, apan ilang ka ng katuod, apan mubalik na kung mahibaw sila sa tinuod. Mubalik na kung mahibaw. There are 22,000 different kinds of religious organization. Kung mahibaw sila sa kamatuoran, mubalik ka na. Ayaw hukmi, ayaw dauta, ayaw libaki. Tabangi ka na nga mubalik. Preach the good news, tudloi, evangelize the good news, pabalika ang mga tao, live the good news, puyi ang pulong sa Diyos, and spread the word of God. Amen. Amen. Himaya samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karuno sa gihapon, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw, daghang salamat sa inyong